Magluto-luto na pugo karon. Bombay! Tinapa! Ay! Nausa man eh! Ay, ako! Napagod na ako, tinapa! Usahan man eh! Mama! Hala! Hala! Okay pa ba kani ako ang tinapa nga giprito na? Ay, hindi laob lagi maayo! Agay! Agay! Ang mga mantika! Agay! Agay! Hala! Nganong nisiga man to ako tinapa? Kusog kag dilaobay! Wala man to ning siga to nagtanaw ko sa susubay! Ako lagi kay ning siga lagi kusog kayo! Hadlukan ako oy! Abigid na akong masunog kog apil bay! Bidaw! Okay pa ba kani? Ningubas ng sabaw! Unsa na kay lamian ni bay? Napagod na ako ang recipe nga tinapa! Palpak na po si Linda Cooker! Naparihan na po na tong popcorn! Agay! Kita sa mantika oy! Wala pa jud ko na absa ni Maria bay! Siya ang tato kay hawod mo luto! Bitaw! O kayon sa daw na ako ne! Agay! Ang mantika! Agay! Wala ni siga! Muta aron oy, murag na naglutog lami kay nga sudan ba? Pinirito man gyud nga Bombay oh. Lami aron oy. Daw be? Hala, si Agata man day ni bay. Hoy, Agata. Ay! Abat! Ay kustan! Ikaw day na! Ikaw may abat. Naunsa man ka? Nagluto-luto! Ako na god si Linda Cooker! Dili man na mao akong pasabot. Napuno lagi naguling imong naong. Ha? Daghag uling akong nawong! Style man na god! Inaana man ang cooker! Si Linda Cooker ba? Master Chef! Linda Cooker? Ina po dana oy. Bulingit kay naong. Ay sa, unsa din na mong giluto humot lagi kayo? Ha? Unsa niya akong giluto? None of your business! Uy, nganong gitabon-tabunan man nimo na? Alangan, mangayo pa lang ka. Lami baya kayo ne. Hawd baya kay kumuluto. Mao nang lami. Baka Linda Cooker yan. Ha? Lami? Bidaw? Bidaw? Ngi, ayog tanaw. Ay lagi tanaw. Agay! Nabasok ko sa mantika. Da, nganong di man ko ka magpatanaw god? Igo ra man kumutanaw. Ayaw lagi. Kay kabalo na baya ko nimo. Ulit kay ka. Dili man gud ko ulit god. Hala aga tay mong mama oh. Ha? Asa man? Nge, napagod ay ito bay. Nga! Lagutan ni mo. Ning tanaw lagi ka. Mao di ay gitabunan. Kay pagod di ay. Palpak man day ka nga Linda Cooker di ay. Dili man gunong tato palpak ba? Paglunod lang nako sa Bombay og tinapak aning dilaob rag galit ang kalayo. Kusog pa jud kaayo ana. Mura og ibubuan og gasolina bay. Kusog kaayo. May gani kay na ako'y pang shield kaning taklob sa kaldero. Wala na sunog akong kilay ug akong buhok. Na, ug nasunog ka? Murad jud kag santil mo. Magdagan-dagan ka nagkalayo. Dili pud siguro ay naaman ko'y taklob nga pang shield. Ganaana na ko kusta no. Pag dilaob sa kalayo, ganaana ana oh. Mao to, wala ko nasunog. Kay hawd bang kay ko. How daw? Unya, palpak dito yung giluto. Pagod. Unsa na kay lasa ana? Pait na guro na. Nga, dili man ni paet. Hindaw, tilawan daw na ako ang resipe. Hala, ulita gid nimo bisag init pa gikaon. Lami man day kayo akong resipe. Bisag naubsan og sabaw. Nge, lami di ay. Patilawa daw ko. Oh, tilawi oh. Lami kayo, bisag pagod. Bidaw be, lami gid ne? Daw? Pait lagi kayo. Ha? Unsay paet nga lami manggod ba? Ang lasa niya kay mura og kanang ampalaya. Pait. Lain lagi kayo ka, judgmental lagi kayo ka sa akong giluto. Hindaw, ako dong tilawan og isab.